Nabe may patakaran si Adam. Unsa man na iya? Kanang dili ba may pasakay dam? Ug dili iPhone ang cellphone? Mao ba daya? O Dam, iPhone magkalay mo cellphone. Dili ba iya? Teknora. Ay, Tekno? Ano, dyan may mabuhat na dam. Dili juga makasakay. Kaya iPhone, mukhang mong ginapangita. Sige ya. Sige dam. Ano ni bali naman tagturuhanan pre nga? Mas nindot man to dito Nindot ang taga nito pre no, kilandong. Pero ang problema, gisita ko sa Intimoda. Kaya ginaharang tong mga pasero nila ba? Bisita po day ka? Bisita po ko dito no. Maong ipasay ko dito Nibaling ko diri pamasayro. Bantu gud na malhin mo diri Kung diri nga area, di na ta masitahan diri Dre? Musita sila? Ako ng area dre. Ria nga nag-board na may ka dito ilabaling. Bilabong ganun tayo ka. Ay sa ay, kapalo naman mo kung unsay patakaran dre Kung saan na po na ipatakaran? Ang patakaran na to dre dili na to sila pasakyon. Kung dili iPhone nilang cellphone. Bantog na po dahil mo na ipatakaran ni mo. Kay iPhone po dahil mong cellphone. Gani no. Sa anong taan nga kipad na to cellphone. Alangan maka-afford man ta. Isa man ang kipa day, wala man ni 0.5. Ano? 0.5 tabi. Basta rin. Isa man, pa-drop ka? Panawas ako. Kamor di maka-relate ayo airdrop na ba? Kay kipad naman ako cellphone pero kabit lang isgutan Nagba ang contact Buta na minimuan ang kabit-kabit ni mo Di ba may ka-relate Pino? Ito, kaluyal na mo. Zero. At nga nato na direkto para bilang makabot sa kanto. Sakay na! Kaya masayro ayo. Sakay ni boss! How boss? Isa. Sakay mo dayon nga. May patakaran diri May patakaran din nyo diri. Ingna. Patakaran na mo diri Dili may magpasakay kung dili iPhone yung cellphone. Nung sabi mo? Makaura na yung gipangita. Pero iPhone 13 Pro Max o Gixar, wa pa na ako nadalang pulo. Naara mo na. Dili lang guta mo sa kubos. Kubos, yung cellphone mo. Unsaon na lang may mga Android user Baktas dun yan Naka-realme biya ka boss, pero tuloy kameraan Nagtulo. Nanay iPhone logo. Wala boss. Wala yun, baktas juga. Tara na. Hindi ka sakay boss. Uy, diri ka. Kaya ako nagbutan ng patakaran na. Diri ka sakay. Kanda ka ron. Paano ka sa ka pre? Taga na ka? Bupada. Hindi. Baktas na ka pre. Next year magugong. Juga ka sakay boss kay di man iPhone mo cellphone. Atay na patakaran na. Dili mo ta kasakay og dili iPhone to cellphone. Baktas kita mga Android user Yung kayo taga-tigo man pre. Okay, tagsa naman kayo naka-iPhone dire. Sige rin gitig tambayan Scott, may pas Monday. May pas si Monday kaya nakakuha na siya, nakapamasaya ng isa. Angkat na isa ba? Ayaw Kwarta nga. Lisod mo kayo nga patakaran pre. Tagsa na kayo naka-iPhone dire. Kung saan lang ipakawon sa mga pamilya Diyan mo mabuhat pre. Kaya mo man natong patakaran dire. Kita mga kitang pasahero pre. Pasani pre babae. Ang problema, okay iPhone mag-cellphone Wala lang. Okay daw. Sakay na. Ya, sakay ko. Dam, asa na dam? Tibalog sentro ya. Nabe may patakaran si Adam. Unsa man na iya? Kanang dili may pasakay dam. Ug dili iPhone ang cellphone. Mao ba daya? O Dam, iPhone magkalay mo cellphone. Dili ba iya? Teknora. Ay, Tekno? Ano, dyan may mabuhat na dam. Dili juga makasakay. Kaya iPhone, mukhang mong ginapangita. Sige ya. Sige dam. Sayang man. Walop biya kayo. Usbon din akong patakaran. Balag dili iPhone yung cellphone. Ako japon sa pasakyon. Huwag mo pre. Iusap na akong patakaran pre. Pasakyon na ako itong babae. Balag dili iPhone yung cellphone. Ako bitaw nag-vote dire. Kansi kita ni pre. Kasi may nigulit sa patakaran good. Ganun no. Sige kayo tao, ito pamugal Dam, kagan ka dam? Sa Tibalog sentro ya. Tibalog? Oh. Li, sakay na lang sa kodam. Ito kay kung dili iPhone ang cellphone, dili ninyo pasakyon. Dili ma. Iusap na akong patakaran. Pwede na ka masakay sa kuha. Pwede na di ay. O, pwede na. Sige ya. Kwarta!